tanan, o bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Diyos, Yamo kami pagkasasala, karon sa oras sa may kamatayan. Maghimaya ka, Maria, puno sa grasya, ang Ginoo anaak kanimo. Bulahan ka sa babaeng tanan, o bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Diyos, Yamo kami pagkasasala, karon sa oras sa may kamatayan. Maghimaya ka, Maria, puno sa grasya, ang Ginoo anaak kanimo. Bulahan ka sa mga babaeng tanan, o bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Diyos, Yamo kami pagkasasala, karon sa oras sa may kamatayan. Maghimaya ka, Maria, puno sa grasya, ang Ginoo anaak kanimo. Bulahan ka sa mga babaeng tanan, o bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Diyos, Yamo kami pagkasasala, karon sa oras sa may kamatayan. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaak kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaeng tanan, o bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Diyos, Yamo kami pagkasasala, karon sa oras sa may kamatayan. Maghimaya ka, Maria, puno sa grasya, ang Ginoo anaak kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaeng tanan, o bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Diyos, Yamo kami pagkasasala, karon sa oras sa may kamatayan. Maghimaya ka, Maria, puno sa grasya, ang Ginoo anaak kanimo. Bulahan ka sa mga babaeng tanan, o bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Diyos, Yamo kami pagkasasala, karon sa oras sa may kamatayan. Maghimaya ka, Maria, puno sa grasya, ang Ginoo anaak kanimo. Bulahan ka sa mga babaeng tanan, o bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Maya, Santa Maria, Inahan ka sa Diyos, Yamo kami pagkasasala, karon sa oras sa may kamatayan. Himaya sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Ngayon sa sinugdan, karon sa gihapon sa mga tuigan, walay katapusan. O Jesus ko, pasayloa kami sa among mga sala. Luwasa kami sa kalayo sa imperno. Dad-a ang tanang kalag sa purgatorio ngadto sa langit. Labi na katong nanginahanglan sa imong kaluoy o panabang.